Hello mga idol, so what's up sa inyong tanan no? So maayong adlaw sa inyong tanan mga followers na ko no. So shout out sa inyong tanan. So ang ingon ni sir no nga gamay ra daw og income ang tumbak kontra sa sabit no. So sultihan ka na ko idol, tinuod gamay ra gyud income ang tumbak tungod kay sa sabit no. Kaya ang sabit mahal siya, ubo ang tan, mahal siya og bayad no. So para sa mga idol nga baguhan pa mi sa dire sa Malaysia, wala pa may tuig dire. So simpre dili gid mi mo asdang din anang sabit no. Kay unsa ra gud among trabaho dito sa Pilipino. Unsa ra gud among trabaho no. So first time simpre wala jud siguro yung trabaho nga modritso ka og ka ano manager no. So magagi jud ka sa ubos. So ana ra idol. So dili man pud sa tanang trabaho nga di gyud mo may balaan. Kanang sabit idol maabot ra gyud mi sa panahon na mga makabalo mi ana nga mudako pud among income no kay siyempre kini mong kawasan, siyempre kung madugay-dugay na mo taas ng gini no. So siyempre mo sabit na gid mi ani. Una kong giingon nimo idol, ang among trabaho diri gagmay income pero kanunay man mo trabaho no. At least nga nagtrabaho mi dire nga nagtinarong no. Makapadala mi sa pamilya no. Bahala og magkaon mi diri og asin ramong sudan mga idol. Basta mauna lang mong pamilya. Ana ra diri idol. Muna nga imuhang comment dol sakto ginamong comment nga ang sabit dakog income. Oh tinuura dakog income dol. Pero naatanan ra ang disgrasya sa sabit dol. Kabalo ko dol ug unsay mga experience po diri sa akong mga kauban. Kaya kung mga kauban diri nga karaan dol, nagikan sila sa sabit no. So mihawa sila kay tungod kay nang lalom ilang mata tungod sa sabit no. So ikaw dol, kabalo ko nimo dol nga imong trabaho sabit sad. Paminaw nimo dol, okay ra ang sabit dakog income. Pero naatanan ang disgrasya, mong mata manglalom pa. Kina mo dol, sultihan ka nako dol. Mo trabaho mi dol, 2 ka oras ug daghan lagi hinog. Pwede na mi muli. Kana imong kumpanya dra dol. Makauli ka kadayon. So dili man pud sa tanang kumpanya dol, usabit ka o dili unsa ka tumbak, dili pud tanang kumpanya nga siguro okay ra siguro pud siguro sa inyo din nga muli mong sayo. Pero diri sa mo dol, okay ra kayog muli mig sayo dol. Way problema among mandor no kay okay man among mandor basta makakuha mi sa mong target ana ra dol ana ka simple ra mong trabaho diri dol mo na nga bisag gagmay mig income pero at least nga malipay man pud ang pamilya taga bulan og makasweldo mi no. So ana ra ka simple dol. So mo na nga kung giingon si mo dol nga imong trabaho din na sabit man na dagko man kag income hinamang hinaot lang punta ko dol nga makapundar punta ka dol ana ra kay ako dire bago pa me pero nanay natigom. Dili man sa ingon nga panghambog pero nagtigom kay naa may plano sa mga kinabuhi. So ana ra, thank you for watching ninyo mga idol. Thank you sa akong mga supporter, solid supporter na ko dra. Thank you so much sa inyong tanan.